Magandang buhay! Ako po si Inday Churing at ito naman si Patirin. Maganda siya, di ba? Hindi, siya ang maganda. Ito po ang aming bahay. Bahay na parang ano lang, maliit. Pero komportable naman. At Yun. dito po ang aming munting garden. Hard din kung saan dito namin kinukuha yung pang-araw-araw namin ulam. Kahit naman wala kaming makuhanan ng pera para pambili ng ulam, andito naman yung gulay. Ito po, may bunga. Ito po, tingnan nyo. Oh. Saka dito rin. Sa tapadulong manang. Sa bukid. Sa bukid, Bertudis. Oh, Go! Usap-usap, Churing. ako po si Churing. Papunta po kami ngayong bundok. Tara, sama tayo oh. Ang layo-layo. Maghahanap po tayo ng makakain doon. Yan ito yun, kalayo. Asa ka maadto, Churing? Sa bukid! Magunsa man ka sa bukid. Huwag ahoy! Hala, sige. Paspas ta kay udto na. Init kayong panahon ron ba? Delikado. Kapuya, gining kita'y mga hoy, oy. Bahalag pobre, basta happy. Kaong natag saging anig ginamos. Bahala mo daw saging, basta labing. Mura tag unggoy. Di ba, moy? Sa bukid, Churing. Magunsa ta sa bukid. Manguha og kahoy. May na lang. Para sugnod ba? Paspas, Churing. Minani ang kinabuhi sa bukid. Dagan, Churing. Huh. Naya ko yung lihok, oy. Maabtantas ka init. Kuyaw kayo sa kon ba? O sana, heat stroke. Mga binuhi diri nga baka. Kada buntag may magtugway diri. Tan naman ang grabe na ni kainit ni. Sobra. Layo kayo ni. Kakapoy aning layo tag pangahuyan. Manguha pa tag lawag sa baka. Kaita ning pobre. Basan. Manguha tag bayabas. Wow. Gara akong mga kauban. Kainit. Asa na ba itong punuan sa bayabas? Tara dito, oh, tara na. dito. Sige, sige. Manguha pamunit na nang. Tara na. Sige, sige. May bayabas dira nang. Tara to this. May lang pinig. Wala na ginog. Oh, tara. Oh, kuha mo. Daghan naman nang. Oh. Kung may lang pinig. Ay mga unta. Oh, tara. Daghan na kayo ni Bertud. Napabertud. Oh. See? Oh. Daghan kayong prutas sa among bukid. Mga unta. Dara Bertud. Para ninimo kay gigutom na ka. Nindot kay view diri sa among ano. Namay nagyaw-yaw sa pikas bungtod uy. Kami kayong bayabas guys. Kaon mo? Kaon mo? Sarap.
Gibiyaan man punta. Oy, walay tubig. Walay tubig dira, guys. Ang hatag ng tubig. Turang tubig sa tiilan sa bungtod. Ay, ginoo ko. Makuyapan na taan. Agwantaha sa na bertod. Namia sa hinog sa bayabas diri oh. Oh, akong ipakita asa dapit ang tubig ha. Mm. Dito dapita oh. Diha ang tubig. Ginoo ko. Diha. Sige na bertod. Tana, Baklay na. Kay giuhaw man kaya ka. Tana. Daghan nga kog bayabas, igo-igo pud ni maabot ko sa bungtod, mabusog na ako. Ah, naman to akong mga kauban, gibiyaan naman ko. Kainit. Ginoo ko. Ang saon na lang ni, ang singot nagtabisay. Grabe. Kainit jud, pipe-ay na lang ko be. Hi guys! Padulong migbukid karon ka ba si Ante? Ante daw. Charing! Si Ante Charing. And Mikay. Mikay. So, ang video diri si Mama Lisa. Init jud kaayo, grabe. Grabe yung inita diri ang dapita. Madto tag bukid ba kay mangha tag kuan bayabas. Dapat prutas diri. Tumo yung hinog oh. Asa. Pero, asa. Sige mangha ta. Hala na si Regulias. Kailang medyo pinisigarunyas mo. Sige mangha ta. Hala kadaghag bunga. Masuya lang ang ta mo. We. Ay kainit. Init jud kaayo diri guys. So, Grabe jud ning bukid jud. grabe jud pagkainit. Singot na kay mi oh. Pero gwapa gihapon. Lisngag hapon. Ayo anak ba? Ayo. Maulo man sad ka. Igong jud kaayo.